What's up mga biheros? It's your boy Click Matik. So mga bihero, how's your day? Okay na ba tanan? So kung okay na tanan, padayon tagtanaw sa ato ang video. By the way, naatag Surigao, no? Surigao City. Then so we're gonna explore ganito ang bag-ong dalan nga mo ang suluyan karon. So matod pa nila kani po daw nga dalan, lusot din siya sa Malimuno. Malimuno to Habungga. So via Surigao City mino, dire mi sa Ipil. Dire mi Ipil mi karon nagagi. By the way, atong mga kauban karon nga riders, duha ni sila ka buok. So ako ikatulo. So si Rodolph kaning nagsunod kani ikaduha. Di katong naguna si Sir Tonbax. So I hope nga okay, no? Okay among explore ani karon. So bali first time po namo ni. First time namo tulo. Beside that, accessible naman daw ang dalan daw dire. Nakaagi na po daw sila boss dire. Ako ang boss. Uy! Mahams. So daghan og mga hams. Kalit rag. Bas dilad. Ginagawa mo. So gaduduha. So na ay tulay, pero one way man. Sa kasakyanan rin makaagi. Uy. Ropo. Sama ni. So mao ni ang pinakaunang tulay nga mo ang agian. Steel bridge. One way, no? Pabaybay daw ni siya nga dalan. Then murag tuyok pud mi sa kanang bukira. Murag ituyok na mo. So murag daplin kita og dagat. On my right side mga biyahero, dagat na di ano? Dire, dagat. Na po yung mga beach resort. Barangay Banbanon. Barangay Banbanon. Surprise, motherfucker. What? So kung makaagi mo diri mga biheros, grabe lamig ang hangin.
Sa dagat, uy. Oops! Approaching na po ang ikapito nga tulay. Pagoy. No? No, ikatagpo, kikbalod. Ay! So, Dre, ano na yung mga kurbada-kurbada, Dre? Taong karon oh. So nanamig malimuno mga biyahero. So nanamig sa malimuno. So, labay lang min, no? So, ano na? Agit ag sapa. Hey 朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置，主演钱和。 So naglibog silang duha no, naglibog sila. Kung asa ba daw ni mo gawas ni? Magpayang ba daw? Kabungga. So naanagid sa mga 1 hour ka pin no, ang amo ang pag agi diri, pagbiyahe. Okay. Uy. Tambay sa takadali. Kanos view. Oh my God! Halo eh. Few inches later. So mga biheras. So napoy taas-taas nga subidahon no. Bukid. Ya ang dalan kitid kaayo. So murag ka na isa kasakyanan na rin makaagi. So better watch out lang no sa mga kurbada para iwas po aberya, iwas aksidente. So kung gikan mo Butuan, then Habonga, then padulong og Malimuno, kani nga area taas-taas gud mo og bahada ani. So kuan gud nakalugir gud diri ah.
okay lang og gikan Surigao kay pasubida man. So na ay rough road. Pag abot nimo sa tuktok na ay rough road. So kita pa din diri ang kuan. Hello. Oh no! So muna ang kuan. Lik mainit. No, lik mainit. So dire pa magpayang Patoo, Habungga. Whew. So mga biheros, kadang nasa inyong atubangan, muna ang lik mainit. Paano masabi? So simentado ang dalan, then kamulo pa pud sila ku ano, semento. So ang katunga na semento na. Kani atong giagian karon mo by under construction. Pero so far okay man ang dalan. So pwede gud kayo diri no, pwede kayo mag strolling diri. So napagihapoy mga diri nga portion nga wala pa na semento. Pero wa may problema kay man ang dalan, patag man. Nya kaya ra pud ni siya agian og mga motor. So niagi na mi Patoo. So pahabunggan na ni siya nga dalan. So okay mo din dalan no? Wow naman! Alright. So kung ganina dito sa Malimono coastal road siya, kani Lake Road. Your road, you know. Oh my God. Problema lang kay nasa ato nga ang mga poste oh. Delikado kayo mga poste kay naman sa lane. Utsu naman eh! Oh my God, it's not. Ay. It's not. Buylo pa tonta. Pagkadelikado kayo. So mo ni ikaduhang sapa. Kinasaludoan kita. Hey!
ata ni Boy Love ako kanina dito nga pag putol man dito. Happy ko na bagya. Bistot ka ayo eh. Pagin ako ni Jam. May gani lagi kay dili sumut-sumpot akong pagsunod ani. Kay bul na. Ha? So simentado na daw ang kunan ni, nara. Simento na dire. Uy. Oh my god. Pagka nice. Pagka nice. Uy. So linaw kayo ang lake. So kung yung portion is dili simentado. Oops. May gamayng sapa. Hoy! Hoy! This will be a great adventure, mga bossing! So na po yung mga floating cottages sa ubos. Mas taas po ang yang kuhan oh. Rough road. So ulat ano sa Habonga proper. So ano eh? So na kita sa Habonga mga biyahero. So from Surigao City 2 hours po kapin among travel. So challenging ang dalan. Ma-enjoy jud ka, ma-enjoy kita. Nanami. So Bongga na. Finally. So mga biyahero, so sa suma total from Surigao City dito tayo nag-agi sa Ipil no? Ipil, dayon Lahos og Malimono. Dito Malimono abot na to sa Magpayang, ikaw tapat to Habonga. So ang dalan off and on ang dalan. So dire lang kasulod sa Habonga, medyo taas ang rough road. Then dagan mo overview no, napoy view deck sila dito. Napo langit. Wala na lang mimilahos kay bigay na kayo sa oras. So katong gusto mo stroll, mo trail ani nga ruta, you gotta watch out this video no. So diha lang taman mga biyahero. So I hope magkita-kita kay punta sa akong sunod na video vlog. Then sa tanan mga riders, ride safe.